Maabutin 498 ng ihapin boronganan nga walang gutom program WGP beneficiaries na nakabinipisyo han ikatulong nga hugdan gendumara nga food redemption ha Borongan People's Center ha Barangay Sungkan Merkules Marso 25. Sumalakan Mrs. Dina Disulog, team leader at pagpapatuman ni WGP Eastern Samar, ang nasabing ihapin kaparte ng 1,570 ang kabugusan ng mga benepisyaryo ng WGP asyudad. Kantidad din 3,000 pesos nga food credits para niya nga bulan ng Marso 2026 sa nakarawat ang nasabi nga WGP beneficiaries nga Go, Grow o Glue Foods mga pagkaon nga riko in carbohydrates, protina ug mga pagkaon nga nagpapakasug it immune system. Ngan ini na adtong ikaduha nga WGP Food Redemption naging buhat sa syudad ng Borongan itian nga tuig 2026. Ini nga WGP in programahan gobyerno ipinagid DSWD entoy mabaton iton involuntary hunger ngan mapakasug iton seguridad na pagkaon hitmang pamilya nga mas nga nagkikinhanglan sigun kan Mrs. Disulog. Kabulig ang WGP ang team hit City Social Welfare and Development Office, City Health Office ug ang Barangay Nutrition Scholars BNSS sa syudad pagdumara hini nga food redemption. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.